Gihapon sa tanan. Daghang salamat no nga ang matag usa inyong gipili nga manhi diri aron sa pagsimba sa Ginoo. Do na ay mga balita nga ato ang nadunggan nga medyo makakuanta, makabalaka, hadlok apan kabalutano nga ang Dios kita gitawag nga mosimba kaniya, moalagad kaniya, mohatag kaniya og mga pasidungog. O sa di pa ko magsugod sa wali, akong basahon sa ang pulong sa Ginoo no nga makita dihari sa Lucas kapitulo 13. Mingon ang pulong sa Dios. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan mingon si Hesus kanila, nagtuo ba kamo nga labaw pa sila kamakasasala kaysa ubang Galilehanon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong pagi? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong 18 nga nangamatay dito sa Siloam kay natumpagan sa tore. Naghunhuna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kay sa tanang numulupyo diri sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila nining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga nini. Apan wala siya'y makaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardinero. Tanawara, tulo na karon katuig nag-anihan ako dinhi aron pagpangitag bunga nining kahuya. Apan wala gayoy ko'y makita o makaplagan bisag usa. Busa putlak kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisan nining tuiga lamang kay akong kalutan ang palibot sa punuan unya akong abunuhan. Kun mamunga kini sudod tuig maayo apan kun dili ipaputol kini. Mo kani ang pulong sa Dios. Magampo ta. Ginoo, ikaw ang Dios nga buhi. Ikaw ang Dios nga gamahanan sa tanan ug ang tanang panghitabo sa kalibutan. Kabalo ka. Kabalo ka bisan ang sulod sa among kasing-kasing. Ang mga kabalaka makahadlok. Tuguti amahan nga imong pulong. Istorya ka namo nga muhupay sa among kasing-kasing ug mutubag Ginoong Dios sa mga pangutana sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen. Karon no, salamat sa Ginoo kay taliwala sa mga panghitabo nagyapon kitay paglaom. O kining ato ang paglaom mao gini siya no ang nagahatag kanatog kusog nga magpadayon ta. Taliwala ning ginatawag nga kaning virus no nga mao gyud murabi to ginatawag nga nakapawalas passing no. Dagan mga tawo nga nagpalit og alcohol nga murag di na gyud warag wanay ugma, tisyo bay imo, panikbaying, okay? Trabaho medyo apektado, ang negosyo apektado, pangita apektado. O kung inyong tanawon kay matagbasa na to diya sa news ga-update man ta, murag paminaw na ko bitaw kaning coronavirus murag kana bitong
kanabitong naay ginatawag nga kanang nidagan og pagka politiko nga urag uy update. Pila na? Ang latest karon kay 111. 111 no ang natakbo yan og murag 5 na matingali ang nipanaw na. Og akong mga kanaba no mga namagid malikayan ng update kita. Okay, nana. Muna ang porma dahil sa virus. Okay? O muna siya ang latest karon, no? Sa tibuok kalibutan, latest gani siya. O so muna na siya. Adunay 13, so total 111 na, matod pa sa CNN. O na-experience, no nga, malagi na nga, kaning mga panghitabo, makapawalas pasin, kaya na ko'y sampol, anak. Nato ko sa CU, kaya na ko'y bisitahon. Siyempre, tingala ko nga, di na mo kasulod sa entrance, so sa dato lang kasi sa emergency. Sige, ato ko emergency nga, naay ko na to, gwardya. Oh, pero, basta gunit mo siya pusil. Gunit mo siya o katapitong pangtatak. Anak po ko, tingala man ko kay nido-do man atong blue nya gitatakan ako agtang. Agtang gyud sir. Ay sorry, yang giris. Nya abot lang ka alcohol ba kato giris niya sa agtang. Kung nga bali na tingali no murag nakita na ko tingali murag ding tawhana murag basta sintomas ba ni sa COVID no nga tatakan na imong agtang o katong pangtatak. So sa man ni siya. So wasig di na ba ni 666 ba ni siya o sa ba ni? No, nga nana, di ba? Napo dito sa nabalitaan po na ko ingon sa akong asawa dito sa badang mall na rin. Nga anak pong isa nitong nikuan po ni kay magpakuan lagi. Tingala man siya kay katong magpa-scan kay ninganga. Abin jak sa baba lugar i-scan. So wala ano nga bagong mga update po na siya. Nga mga tao karon kay mirag nag-adjust sa pangitabo, okay? Pero mo ang realidad sa kinabuhi no nga naagay, di ba? Naay lugar murag saba ka nang nangita tag pamaagi nga medyo lift up ang ato mga emosyon diha kay medyo lumural ang mga katawhan karon. Pero dili gid nato ma-deny nga subo gayud, no? Subo gayud ang ato ang tinatawag nga paminaw karon tungkol sa pangitabo. Og kanang mga pangitabo no kinahanglan nato masabtan nga naay katuyuan ng Ginoo. Busa dari sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 1-9 atong isgutan nga ang kaluoy sa Dios sa makalilisang nga panahon. So therefore kaninay makalilisang nga panahon, kaning makahadlok nga panahon, wata kabalo that this is also a form of God's mercy and grace. Nga there is a purpose. Di ba kay kasagara manggod kung abot ang makalilisang nga panahon, makahalok mga bulkan nga nibuto, mga patay, mga terroristic attack nga makadungog ta nga nay turista gi bombahan ang sa bakada, simbahan, nay murder, abortion by imo nga way pugong, uban makang ngilngig nga mga balita. Nay linog guban pa nga mga panghitabo, mga trahedyas kinabuhi, makalilisang nga panahon. Ang uban tingali, nakapangutana ani, kung maayo ang Dios, nganong iyang gitugutan ang kamatayon o katalagman. So, murag i-question nila ang kaayo sa Dios. Abi ba kanako ang Ginoo maayo, pero nganong na may katalagman sa kinabuhi? Pero igsoon, sultihan ti ka, kana dili na mao nga pangutana ang mao'y dapat ipangutana. Kay gi-question nimo ang attributes sa Ginoo. Og wala di ta dapat maka-question na because He knows everything. Muni siya ang dapat nato ipangutana. Ngano ang Dios maayo kanato bisan kita dili angayan niini. Ngano ang Ginoo gitugutan niya mabuhi ang dautan, ang tao nga wala napakabana kaniya, nagbuhat og dautan, nagahatag og diba ka na bitong mga kanang kinabuhi nga makalilisang sa uban. Ngano ang tao nga dautan, evil, depraved, gitugutan sa Ginoo nga mabuhi ning kalibutan.
Muna siya dapat ipangutana. Why does a holy God, balaan, matarong nga Dios, gipasagdan niya ang dautan nga magtikaw-tikaw nining kalibutana? Ngano man, kay muna sa dapat ato ang pangutanon. Kay kitang tanan, nabuhi diring kalibutana, ikaw na akaron, dili tungod kay angayan ka ni ana. Timan ni because of God's grace na siya. Gracias Ginoo, nganong hantod karon nakaginawa pa ta. Nganong hantod karon nakatikaw-tikaw pa ta. Nganong hantod karon nga wa kay sakit. Nganong hantod karon dili hantod karon kumpleto pagyapon imong lawas, makausap gyapon ka sa pandisal, hantod karon makakita. It's all because of the grace of God and we don't deserve this. Dili ta angayan ni anang tanan kay ngano man unsa man atong kondisyon nakasala ang tanan, meaning bot na sabot nga ikaw gako ang angayan para nato is ang silot, ang kapungot, ang hustisya sa Dios munay angayan sa tibuok kalibutan. So kaning coronavirus nga nihampak sa kalibutan, wa ka kabalo nga napagyapay grasya sa Ginoo ani. Kaya at least although pandemic na siya, pero ang yang ginatawag impact dili gid kayo parehas sa uban nga mga virus nga niabot sa 1918 nga milyones ang nangamatay. Pero ang point niya is this, nakasala ang tanan. Subot pasabot kitang tanan, ang angayan nato is silot tungod sa atong pagkadautan. Unsa may bayad sa sala, unsay bayad sa sala, kamatayon. Muna asay angayan sa tibuok kalibutan karon. Tungod sa pagkadautan, tungod sa ilahang, tungod sa mga ilahang depravity or kanabi itong pagkadunot sa ilahang kinabuhi, dili ta dapat angayan sa kaayo sa Dios. All we deserve is death, silot, and that's it. When God do that, He is good. He is righteous because iya lang gihatag unsay angayan sa katawhan. Justice. But God is merciful. Matod pa dari sa Exodus 34:6 and 7, matod pa diya, ako ang Ginoo nga may kahangawa o maluluyon nga Dios. Mahigugmaon, matinumanon gayud ako, dili daling masuko. Gipakita ko ang akong paghigugma sa daghang mga tao. Kuyaw kayo? Meaning, the grace of God. Ang makasasala karon, ang tanan nga evil, kitang tanan nakasala man evil, naanad sa grasya sa Ginoo, nga murag paminaw nila, paminaw nato, murag di ta ang ngayon silutan. Murag nakalimot na ta nga, oy, ang ngayon malay nato, kini pero lahi ang gihatag sa Ginoo ang iyang grasya every day. And therefore, ang tao karon is the naanad sa kaning grasya o kaayo sa Dios nga muna kunay katalagman may tawag questionon ang Ginoo, Lord, abinog maayo ka, pakakabalo nga pila na katuig, gipakita na ang grasya, ang kaluoy, ang iyang paghigugma. Pero naay reason karon atong isgutan nganong naay katalagman. Ngano gyapon gitugutan sa Dios nga naay katalagman mahitabo sama ani coronavirus guban palinog. Ngano nang gyapon na mga matay. Ato nang isgutan. Now sa Luke 13:1 ingon dere, niadtong tungura dihay mga tawo nga misugilon kaniya mahitungod sa Galilehanon. So kani nga time Jesus Christ was talking about judgment. Na iyang isgutan nga, aron ka makalingkawa sa paghukom, kinahanglan makigsettle ka sa judge, bayaran nimo tong imong atraso para ka makaikyas. Muna ang iyahang ginatawag nga, iyahang pagtudlo lugar no, sa usa ka tipok. Unya na ni-interrupt. Tingali, magtutudlo, Jesus, naay nangutana. Kay ang muna iyang pangutana. Okay? Kanisa ingon dari no?
Misugilon kaniya mitungod sa Galileanon nga ang dugo gisagol ni Pilato sa iyang mga halad nga inihaw kuyaw kayo ni siya. Kaning mga Galileanon niadto sa templo. Mga Hudiyo ni sila nga niadto sa templo aron maghalad sa halad. Meaning kinanglan tingali Passover ni nga time, naghalad sila para katuwa tong dugo nga moawas pamatuod to nga naghugas sila ang mga sala. Meaning, nindot ang ilang intensyon ni adto sa usa ka altar or nga maghalad. Pero kanis Pilato nakadetect. Tingali, ang atong assumption nga kaning mga tawhana naay atraso kang Pilato. Tingali, mga zilot ni sila, mga rebelde ni sila. So, tingali, no, nadetikan ni Pilato nga naa ni sila dadto ug walay duha-duha nga kanina si Pilato muni siya ang nagdesisyon no nga ipalansang si Jesus kani si Pilato is kuno siya brutal ni nga tao walay pili wala namang yun niya gihulatan na kaning mga Galileanon nga munaog sa templo unya iyang buhaton ang iyang intensyon wala na yan ang gipasaka ang iyang mga army kamulot ing piyong-piyong dadto gipatay unya siyempre pag-awas sa dugo sa katong mananap ni sagol ang ilahang dugo. So meaning naay ginatawag nga kami itong trahedya nga nahitabo. So gi-question nila karon si Jesus, unsa man ni Jesus nga nahitabo aning nga unsa man ni siya nga pasabot aning trahedya nahitabo aning mga Galileanon. Now, atong sabton na kaning mga Hudiyo ani sila ginatawag nga superiority complex. Nga tungod kay pinili silang katawhan sa Dios. Tungod kay sila mura lugag special nga katawan sa Ginoo kay kaliwat silang Abraham na lugag special favor ang Ginoo sa ila nga protektado sila. Nga inampingan sila sa Dios. So, ang ilang thinking nga kung naay trahedya mahitabo sa usa ka Hudiyo, kana nga Hudiyo is sobra nagikay na kamakasasala nga nung inana nga klase nga kamatayon ang iyang nagiyan. Sumuna ang ilang pangununa nga kani mga Galileanon nga gipang ihaw ni Pilato is super sinner. Murag na inana kung naay sinner mga super saiyan, super sinner nga nganong angayan sila inana nga klase nga kamatayon. Kay mo ni sa verse 2. Si Jesus mitubag kanila, naganuna ba kamo nga kining maong Galileanon labaw ba ka makasala kaysa sa ubang Galileanon tungod kay sila nagantos ingon? So giklaro ni Jesus. Basig mubani inyong unahuna nga kani sila makasasala kaysa sa uban nga kani super sinner katong uban nga Galileanon is mild nga sinner nganong wala sila naka-experience sa maong sala. Sa ato pa na silang unahuna, kung mas dako imong sala, mas brutal. Nagdula ko computer, kining tawag nga sa brutal combat, fatality. Mga gruesome nga death. Pero kung tingalig, mild sinner, mamatay sa kanang makatulog lang, mo ba na siya? Okay? Sana all, dili inana man po yun, ang dagan sa kinabuhi. Okay? Ang point niyang dire is this. Matod pa ni Jesus, dili! Klaro kay nga dili o. Pinakuan yun. No? Sultian ko kamo. Gawas ko maghinulsol kamo. Kamong tanan, mga matay, usab sa ingon. Kuyaw kay na. Ako nang ipaklaro niya, kay kanamang nga phrase, gi-repeat niya po na ni Jesus. Himo na po si Jesus Christ, ug lain na po nga illustration, story, related niya po na to. Kay kato nga time is gipatay. Kanina po niyang story karon nga dakong balita atong panahon na kay muni. Okay? O katong napulo og 18 katao nga natumpagan sa turi sa Siluam nga namatay. Di ba? Mga tingali gakuan to sila dadto. Sa bakailang gibuhat dadto, tingali mga construction worker to sila, kamulo silang tukod silang sa kaning tore. Unya tingali kay medyo minus ang pundasyon na tumpagan.
18 karon, 18 katao on the spot. Walay swerte, patay. Walay swerte, patay. 18 kabuk. Grabe na. Natumpagan sa tore. Wala sila kabalo nga katong panahon na. Muna nitong panahon nga last nila, wala nga sila kapanamilit silang asawa, anak. Muna to, patay. 18 kabuk. Ha? Nagtuba ka mo nga sila mas labaw kamalapason kaysa uban nga nagpuyo sa Jerusalem? Magyapa na pangutanan ni Jesus. Ingon siya, dili, sultihan ko kamo, gawas kong maghinulsol kamo, kamong tanan, mga matay usab sa ingon. Now, kuyaw kay na. Now, dari nato makita ang trahedya. Trahedya. Trahedya sa pagpatay, trahedya sa aksidente, or tingali, sa tuwa nagununa. Basig nagunaw-una kamo, nga katong natakdan og coronavirus, mas makasasala pa to kay kaninyo. Sige ato i-contextualize. Basig katong na nga, basig katong nga disgrasya sa sakinan, nga napatay, daghan kayo, basig naguna kamo, nga mas makasasala ato sila, kaysa kaninyo. Dili tanan, I believe, na ay natakdan sa coronavirus ng mga matinud-anon po sa Ginoo. Na yung mga sagol na, kay kaning virus, dili mo pili. Kristohanon, be? Uy, na ay powers. Likay ta, kay powers, bay. Di man inana. Kung ay balaw nga pasisit, dili ba na mamili Kristohanon ba na o dili patay? So, sabot unsa man ang point ani. Lagi gusto si Kristo nga iyahang punto, ang iyang point mo ni. Okay? Ang makalilisa nga pangitabo, dili ang kamatayon sa tao. Kundi ang tao nga nangamatay, wala makahinulsol. Kaya ang realidad sa kinabuhi, mamatay gayud tang tanan. Mo gina siya. Ang Ginoo ray nakabalo unsang klase nga kamatayon, di ba? Pwede virus, pwede fungi, na magali uban namatay nga, kuha lang, lansang lang, gipasagdan ba, titanos, patay ka pon. Okay, na uban, kamatayon, gituyo kay gusto lagi, ganahan lagi sila kaning ginatawag nga aso. O, sige. Ang uban, kamatayon, tungkol kay gustong trail, tumbling. Ang realidad sa kinabuhi, na ay namatay individual, ay namatay kapon by group. Death is certain. Pero ang iyon ni Jesus Christ, kung di mo maghinulsol, mga matay usab kamo sama. Meaning, the point ni Jesus Christ, unsa gyud ang pinaka-essence ba? Ang message ani. Nga ang kinabuhi, tinuod mamatay physical, pero kung ang kamatayon sa tao, pinakamalilisang gyud, ang pinakamalilisang gayud, is ang tao nga mamatay, unya, wala maghinulsol, sigurado gayod, nga muna pinakapait nga panghitabo sa tao nga namatay. Because sigurado gayod, nga siya pagahukman, o sigurado gayod, nga yung destinasyon, di gyud kaya-aya, o di gyud inana, meaning pait ni kistanan. Sa linaw nga kalayo. So therefore, si Kristo naghatag ka nato karon, kung sa dihang buhi mata karon, this is a chance for us to repent. Ay, di ta magnuna nga, masararang pa ko, masbutan pa ko kay kanila. Gustoon wala inana. Muto ang ilang panahon, niabot na. Ang imong panahon, muabotay pa, ang pangutana, nakahinulsol ba ka? Wala ang point ni Jesus. Kaya ang pinakapait, is ang tao nga namatay, nga walay pagtuo, wala makahinulsol, is muna ang makalilisang nga pangitabo. Now, tanawa, unsay giingon sa Ezekiel. Gibalik-balik sa Old Testament palang daan. Ingon dari, apan kun ang dautan, mutalikod sa tanan niyang mga sala. Dautan, sa may dautan, kitang tanan, mutalikod sa tanan niyang sala, matod pa, nga iyang nahimo
ug nagtuman sa tanan nakong mga lagda, nagbuhat kun unsay subay sa balaod ug matarong. Siya mabuhi gayod, sigurado garantiya sa Ginoo. Siya mabuhi gayod. Dili siya mamatay. Physical ba ni? Dili. Spiritual death ni ang gisgutan diri. Meaning, kanisa, ang tao nga naghinulsol is nagtuman, nagbuhat, subay sa gustos Ginoo. Now, unsa may impact karon sa coronavirus imo ang kinabuhi? Hadlo ka, mabala ka ta. Ang impact sa kuha is ang kinabuhi mo buo nagiday kaayo. Inahan ba? It takes a virus gamay ra kayo nga butang nagpanik na, di pa gini mao. Pero kung naay nani nga panghitabo unya walay nausab si mong kinabuhi, padayon lang gyapon sa pagpakasala, gihigugma lang gyapon ang dautan, wa gyapon kay pagpakabana si mong kogalingon, wala nimo nakuha ang mensahe ni Jesus. Wala nimo nakuha ang mensahe sa Luke. Repentance, a message of repentance, pagpukaw sa atong nakatulog basig nagduka-duka na ta. Kaning driver nga gaduka-duka kinahanglan ni pasakitan. Basig padulong na kag pangpang ba? Di ba? Basig chill nga kay imong kinabuhi. Murag kontento na lang jud ka sa sala nga murag wala kay plano nga biyaan na. Delikado kay igsoon. Muna nga wake up call. Ina imong tapad, huy gising. Basig naka ay lang ayaw gising. Huy gising. Pagmata na. Basig ganahan na kay tagsala. Wala ta kabalo nga naaday kamatayong nagpaabot na to. Delikado tani. Unya usa pa gisaad ni sa Ginoo through Prophet Ezekiel. Walay usa kuyaw kay garantiya sa Ginoo. Grabe gyud kay kanindot. Ingon siya mabuhi gayod, meaning maluwas. Di siya mamatay, meaning dili siya maadto sa kalaglagan or sa impierno. Walay usa kuyaw kay ra. Itatakbo sa bato. Walay usa sa iyang kalapasan nga iyang nahimo nga hinumduman bato kaniya. Erase. Ang tanang record sa sala, erase. O sa man na nahitabo igsoon sa cross. Tanang sala nato giangko ni Kristo dito sa cross. Sa dihang mituo ka kaniya ug naghinusol ka sa imong sala, nibalik ka kaniya. Muni ang garantiya niya si moa. Tanang sala masin usawa ibilin, hinlo, quits, di nakapaninglan sa Ginoo through the Lord Jesus Christ. Ang pangutana, naghinulsol ba ka? Kay kung wala, basig assuming lang. Ayaw pag-assume, igsoon, isurebol na imong kinabuhi. Kay ang nakasalalay ani, ang ato ang ugma, langit ug impierno ra gyud ang pilian. Walay tunga-tunga niya, Lord. Wala. Surebula ang imong kinabuhi. Matod pa diri sa Ezekiel, may kalipay ba ako sa kamatayon sa taong dutan? Nagingon ang Ginoong Dios. Ug dili ba hinuon nga siya mobalik gikan sa iyang dalan ug mabuhi? Asa man gyud ang kalipay sa Ginoo? Ang pagsilot sa dutan or ang malipay siya nga ang dutan mobalik kaniya? Ikson kaning mga panghitabo pa man dili man nagtuta nga ni mga nagsakit nalipay ang Ginoo, di man siya malipay. Because He's merciful, but He has to exercise His judgment. Di ba? Kaya siya Diyos sa hustisya. Di ba? Kanis, tipik lamang ni siya no, sa iyahang paghukom. Mabot yung panon, ayang ultimate nga paghukom sa tibo kalibutan when Jesus Christ will come sa ikaduhang pagbalik. Nang magpadayon ta, para makuha pa yun ang punto ni Jesus Christ, naghimo siya kaning illustration. Saro pag yung di pagita kakuha ni. Unya, gisugilon niya kining usa ka sambingay, story, illustration. Dihay usa ka tawo nga may kahoyng igira.
nga gitanom sa iyang parasan. Og siya miadto or pagpangita og bunga niini og wala siya makaplagan. Imagine nimo na. Di ba kung ikaw farmer, ang imog yung expectation is kaning kahoy mamunga. Tingali nagununa siya sakto naman ni kaguwang, murag okay naman ayo ni unya naman siya sa daplin sa kanang sapa or okay kayo daghan kay siya nutrients nga makuha. Ang tagiya nag-adto kay nag-expecting siya uy murag nanay why madawdaw? Wagi siya makuha maski no sa kabunga. Na-disappoint siya. Muna iyang ingon. Siya mingon sa tigatiman sa parasan tanawa. Sulod sa tulo ka tuig nga ako maganihan pagpangita og bunga nining kaong igira apan wala ako'y makaplagan. Usa iyang desisyon putla kini. Putla ni kay wa ni pulos. Pero na ni hangyo. Nganong mag-usik pa man kini sa yuta siya mitubag kaniya Ginoo pasagdi lang kini nining tuiga usab. Hantod ako makakalot, libot nini, o makabutang og abuno. Basi kulang na gini siya abuno, master. Abuno lagi kulang, ani ba? Tagaan na tog chance. Ngayon siya, ukon mamunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili, mahimo na putlon. Agoy. Ang kahoy igira nagrepresento siya sa Israel nga gitanom sa Ginoo sa kalibutan, nagrepresent siya sa matag tao nining kalibutan. Okay? Ang kahoy igira but dili man aksidente nga natawo today. It's God's will for us nga matawag yun. Pero ang Ginoo magdetermine kano sa tanya kwaon. Pero sa ngalan nga nay kani tulo pagi katuig pila na makakatuig nagtikaw-tikaw sa kalibutan karon. 30 na ang uban, 40 na uban, murag padulong na 60, sige lang kay murag nakahinulsol na makaka. Ang uban medyo bata-bata pa mo ng uban, kumbiyansa kayo. Pero ang Ginoo magdetermine kung saan niya putlon. Pero naghatag po sa chance. Di ba? Pag hinulsol, ang kinabuhi, hinulman lang. Muna ang point dara sa kaninga parable. There is a day nga putlon sa farmer ang tao ang kahoy igira. Putlon noon ta niya pero gitagaan pa niya chance. Tingali wa ka kabalo si mong kinabuhi nga hukman ta kas Ginoo pero tagaan na tog chance. Sige lang. Bualik palagi ni. Salamat sa Ginoo. Pasalamat ko sa Ginoo kay wala giputol ako kinabuhi. Mga pila. Tung kwan pa akong edad, 18. Kaya kung giputol sa Ginoo, wag yan. Galangoy-langoy na tayo ko nagturon. Akong point is this, ikaw nga naakaroon diri, buhi pa ka, grabe nga grasya nga gi-extend sa Ginoo sa itong kinabuhi yun. Grabe nga pailog, grabe nga kaluoy, kung naay sakit, inyo ta, Lord, yun chance na, grabe na ang akong gihatag si mo nga panahon mo sa karon pa lang daan, karon kay nakadawat na may kasi. Thank the Lord. Thank the Lord. But if kung nakakaroon dire, murag ang mong kinabuhi, murag cruising, baby. Ana. Silang, kung asa ko dadon sa kapalaran, dadto ko, murag kung asang lingaw, igsoon, walang forever. Ano mong tapad, walang forever. Walay forever ning kalibutan na. Okay, busa pag hinulsol ang kinabuhi, hinulman lang sa Dios. Na ubang tingali nga wato magungunahuna mura tag bata nga nagipahulam nga dulaan, dili imuha pero mura ganahan ka murag din imo iuli. Kung kwaon nas tagya. Ikaw pa ring tagya. Matod pa dari sa Roma, tanaw, tagaan tabog mga bersikulo nga nagpakita unsa ka
maayo unsa ka makalumo, no? Unsa ka lumo ang Ginoo sa tuang kinabuhi. Roma 2:4 ingon diri. Tingali, basig na inani nga gunahuna sa tuwa. Tingali nagunahuna ka nga tungod kay ang Dios maayo. Oy, check, maayo. May nantuson, yes, God is patient. Yay! Makalikay ka sa iyang paghukom? Forever ba na? Wala ka ba masayod nga ang kaayo sa Dios magahatag o kahigayunan nga maghinulsol ka? Muna, maningala ka nga, grabe, magkiko ka makasala, wargo magid. Okay lang gyapon ang dagat sa kalibutan, nindot gyapon ang akong panglawas, tsada gyapon akong family. Maybe, God is giving you a chance. Pero dili na siya pang forever. Kaya nga naman, there is a day God will appoint, will bring His judgment upon us all. Nagyo'y appointed day, Hebrews 9:27, ilista na, ang tao mamatay makausa lang, pagkatapos hukman sa Dios. Muna siya ang pulong sa Ginoo. Di ba ka malisang, anak? Sa kaduhang Pedro 3:9, ang uban na ganuna ang galangay-langay. Okay? Gilangay-langay sa Ginoo pagtuman ang iyang saan. Bisig na yung uban ang ganuna, dugay palagi na. Apan ang tinuod, wala siya maglangay-langay, kundi naghulat siya nga maghinulsol ang mga tao sa ilang mga sala tungod kay dili niya buot nga may mawala. That's the grace of God. Muna mga kaigsunan, praise the Lord because the life that He has given us every day is a gift from the Lord. Every day is a second chance for us. Tingali dili maayo mong adlaw kagahapon nakabuhat kag God is giving you another chance, another day. Yung sala pa po nimo na pagdala karong adlaw. So kung nakay sala diha nga murag gihigugma bitag yun nimo. Murag di mo kaya nga dili mo biyaan. Repentance is you must declare war with sin. Gira ni sa igsuon. Kanang struggle nimo diha nga murag paminon nimo murag di mo kaya mawala ni siya. It's time. Ignaay mo hang bad habit sa baka nakasala diha. Break up na ta. Di na ko nimo. It's time to make war with sin. We must love the things that God loves and we must hate the things that God hates. That is repentance. Kung nakay higugma karon nga wala higugmaa sa Dios kay kabalo ka di na mayo, it's time to let go of that. Remember, each day is a chance that God has given us. Matod pa diri sa 2 Corinthians 6:2. Nag-ingon ng Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Manay unya, dili na mag-procrastinate. Karon na. Ay pag na pwede murag panalok after na Lord nga malinaw na ang COVID. Ay pagulat na igsoon. Today is the day of salvation. Muna siya ang pinakaunod sa mensahe. Ang kaluoy sa Dios sa makalilisa nga panahon, kita mahigmata sa paghinulsol aron dili malaglag. Mo gina siya. Muna yung nakanindot sa mga trahedya, sa mga makalilisa nga panahon kay makamatata. Nga kaluoy din siya sa Ginoo. Nga muhatod kanato sa paghinulsol para dili ta malaglag. Come to Jesus. Kung ikaw karon Kristohano na, share the gospel. Isulti ang mayong balita. Isulti ang gugma ni Jesus. Salig siyang pulong, tutok ang Jesus,
For ikaw karon nga kabalo ka adunay sala sa imong kinabuhi nga gitawag ka sa Ginoo nga imo nang biyaan maginusol. Dawata kini nga pulong. Dawata si Jesus nga Ginoong maluluwas. Ang iyang kamatayon sa cross bayad kadto sa tanan natong sala, tanan nimong sala. Kung maginulsol ka, ang gasa sa kinabuhing walay katapusan imong maangkon og madawat. Magampo ta. Daghang salamat Ginoo sa mensahe sa maayong balita nga among nadunggan. You are the God of grace, that every day is a gift from you. We don't deserve this, O God, yet you pour out your grace upon us nga kami makatagamtam gyapon sa imong gugma, sa imong grasya sa matag adlaw. Giyampo nako Ginoo nga imong katawhan makabaton gayud og tinuray nga paglaom nga kang Kristo lamang makaplagan nga nining kinabuhi sa kalibutan Ginoo aduna gayoy pagsulay, aduna gayoy trahedya, aduna gayoy kalisod apan diha sa imong presensya kami makabaton og kalinaw o kadaugan sa muang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen.